Human sa 6 ka buwan nga evaluation sa solid waste management sa Talisay City, giila nila ang cleanest ug greenest barangay ug eskwelahan sa Talisay City. Gihimong basihanan ang physical conditions, well-maintained green areas ug support system pinaagi sa mga proyekto o pinaagi sa mga school contest. Tulo ka kategorya ang gipilian sa elementary ug high school sa urban, upland ug coastal areas. Sa elementary, top 1 sa urban category ang Linaw Elementary School, Kampinsa Elementary School sa upland category, samtang ang Vicenta Manreal Elementary School sab sa coastal area sa high school, first place sa urban category ang Lawaan 3 National High School. Sa upland, ang Kandulawan National High School, samtang ang Tangke National High School sa coastal area. Sa puro category, first place sa urban area ang Old Rose. Purok Kamunggay usab sa upland area ug Purok Mabuhay sa coastal area sa Barangay Biasong. Samtang first place sa barangay level ang Lawaan 3 sa urban area, Campo 4 sa upland area ug Dumlog sa coastal area. Matud ni Talisay City Mayor Samsam Gullas nga paagi kini aron mapabilin ang kalimpyo sa mga tunghaan, mga purok ug kabarangayan sa Dakbayan.